Ay, dito din bagla ko na andun na bag mundo nilabas ko. Hoy, ang paklan. Kagabi di kita nakita. Di ka lumabas kagabi. Kagabi di kita nakita dun. Bos ko. Tulog naman ako. Kaon ako kaon dito sa Tulog? Huwag ka lagi kita gabi ini gawas. Ako, tulog ako. Kaya naantok ako. Pakainuman. Ay, sige, pasok na tayo. Sunod mo. Pagsunod mo. Sunod na, sunod na. Ay, tawag sa sunod. Ay, sunod na. Ay, tawag sunod. Sige, sunod na. Dili na lang daw. Dili na lang daw kay Mangkos daw. Ay, siguro itong camera ko. O sige, ipasunod. O sige. O sige, ipasunod. Kailan mo hindi ko tayo na dito. May buntag sa tanan. Ipabilan ba kayo ang inyong presensya din sa Indamol o balangkod sa mga kigsunan, mga bisita, pamilya nga nakikonek karon sa Zoom. Ang atong pagka-anhi din nagpakita sa atong ugma ug simpatiya sa himtungdan ang pamilya na din. Aduna tay mapaminawan nga binasa sa Biblia. Sunod sila Diego Matiasa.
Medyo man ako palabas. Ay, sus, Ginoo. Jadi yun yung price, no? Okay po sa Oo, mga sa mga ayun. Sinusunod, dili siya kakuha kay asasa naman na kuha. Oh, sige, balik-balik mas balik ano mag hasta kay mga pirma. Kung ako kay lulo naman pirma dito sa basakan. Sige, nakatuban na mo dinhi kung ano yung birthday kay. Sound, hello. Doon ka sa loob para hindi ka mainit. Lola should die. Give me my cell phone. Dayo.